Igsoon ko ni Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon maigsoon aduna na pud kita ipaambit og isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon maigsoon no, ang atong paghaisgutan no, tubagon lang nato ning atong mga kaigsunan nga dili katoliko nga sige og pangdaot no. Kay tungod daw niya na ang mga linog o mga katalagman, so tungod daw sa pagsimba og Dios o mga larawan maigsoon. So mao kana ato ang tubagon dinhi maigsoon no. Dini maigsoon kung kining sige kita og pasangil maigsoon no, kung sige kita saksi nga tapos dili kita makapamatuod maigsoon mao kana nga dako kay na sala maigsoon kay nabilong kana sa 10 commandments. So sumala din na sa Exodo 20 bersikulo 16 maigsoon nga magpasangil kita nya dili kita makapabarog ka tinuod kana nga pasangil maigsoon nakasala siya og dako nga sala niya na. So karon maigsoon atong paiskutan ang topic karon about sa mga katalagman. So kanang katalagman mga igsoon is nakasulat na daan sa Biblia maigsoon na. So mahitabo gyud na og mahitabo gyud na maigsoon nga kana nga panahon na. So atong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 21. So Lucas kapitulo 21 bersikulo 21 bersikulo 11 mga igsoon. So kay kana nga mga katalagman migsoon no, mahitabo gyud na migsoon no. So nga naging mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa laing-laing dapit ingon man ang mga makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilanan gikan sa langit. So mo na migsoon no, nga mahitabo gayud ni mga adunay mga katalagman no, ug kani mga igsoon no, sa nagkadaiyang lugar ni mga panghitabo ug ang nini mga igsoon no, ang Dios ang nagbuot nini. So gikan sa langit ang ilanan mga igsoon no. So ang Ginoo nasayod ni anak mga igsoon no. So siya ang nagbuot ni anak sa mga katalagman. And then mga igsoon usa ang inungdan ni anak mga igsoon no, kaning kini nga isa sa inungdan jud anak mga igsoon kining mga niabot ang mapadali ang mga ingani nga panghitabo mga igsoon nga duol na ang katapusan sa kalibutan tungod kay daghan na mga manungha nga mga mini nga mga propeta ug mini nga magsasangyaw no, kining especially ning namiya sa pundok sa gitukod sa Dios mga igsoon no. Kay nasayod kita mga igsoon no, ang gitukod sa Ginoo usa lang ka pundok, usa ka simbahan. So dinhi mga punto nga igsoon no, tungod kay duol mahitabo kining duol na ang katapusan sa kalibutan tungod kay daghay mambiya sa iyang pundok ug nahimo kining mga kaaway sa Ginoo misyon no. So atong basahon mga igsoon dinha sa unang Juan mga igsoon no, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18. So mo ni ang ilanan mga igsoon no, nga duol na ang tapos kalibutan ug mo na nga aduna gayo basa umuan duol lang katapusan sa kalibutan misyon naagyo na mga katalagman kay naagyo na mga linog gira unsa pa diha misyon no. So usa sa inungdan migsoon kini mga namiya migsoon no, nga mga kaaway sa Ginoo nga nagingon dinhi mga anak duol na ang katapusan sa kalibutan nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ania na ang mga daghang mga kaaway ni Kristo busa masiguro na to nga duol na gayud ang katapusan sa kalibutan. So mo na misunod daghan na kay almost 50,000 nga pundok nga ania karon mga igsoon mo ning giingon din ninyo. So atong ipadayon og basa sa 19 migsoon. So mibulag ka na to kining mga tawana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailan gayud nga sila ang dili kauban nato. So mo na inungdan migsoon no, nga mibulag ning mga kauban nato dati mga igsoon no, kay ang Katoliko mga igsoon no, gikan pa sinugdanan na ana diha no. And then sa tuig 1517 so mo na ang pinakauna nga nainibiya mga igsoon no, si Martin Luther. So usa na kapare mo na pinaagi ni Martin Luther hantod karon mga igsoon no, almost 50,000 na ka pundok karon mga igsoon. So mo ni nga mibulag ka nato ni mga aduna na mga daghang kaaway sa Ginoo. So mo ni timailan mga igsoon nga duol na ang katapusan sa kalibutan ug aniya manggawas na gyud na ang mga katalagman mga igsoon. So mo na no, pero kung maningkamot lang kita migsoon maginulsol o magbag-o kita, and then kaning especially kaning namiya kung mobalik lang o magtuki lang sa kamaturan migsoon posible nga ang ato mga kalapasan pasayloon gayud sa Ginoo no. So pero kana mga katalagman so mahitabo gayud na, pero ang atong punto di migsoon nga ang atong mga kalapasan mapasaylo gyud sa Ginoo. So atong basahon dinhi migsoon no, dinhi sa Jonas mga igsoon no. So Jonas kapitulo 3 bersikulo 4 hangtod sa 10 mga igsoon no,
nga ang Dios andam nga mo pasaylo o mudawat kanato mga igsoon no. So nga nagaingon diri si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw pagbaktas mingon siya laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw no. Ang tanang tawo nga magpuyo sa Ninibe mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilanan nga ilang paginulsol. So pagkabalita sa hari sa Ninibe mitindog siya gikan sa trono unya gihukas niya ang iyang bisti nagsulob siya sako ug milingkod sa abo ug nagdala siya pahibalo ngadto sa mga mulumulupyo sa Ninibe. Siya mingon ako ug ang ako mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap nga pagkaot sa ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao nga ug mananap magbistig sako ang tanang kinahanglan kasing-kasing kinahanglan kinasing-kasing nga pag-ampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi basin mag-usab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. And then sa 10 mga igsoon nagaingon diri nakita sa Dios ang gibuhat nila sa nakita ug nakita niya nga gibiyan nila ang ilang daotang pagkinabuhi busa wala gipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya gipahamtang kanila ang malikalisang nga sino. So mo na igsoon no, tungod sa panahon karon mga igsoon no, daghan na kay kahilayan hilabi na ning cellphone no, daghan kay mabuhat nato nga mga sala dina. So kung ato lang yung magbago lang gyud ta igsoon ug maginulsulta sa atong mga sala igsoon no, posible nga giingon dinhi sa 10 mga igsoon no, nga dili na dayunon sa Dios ang mga makalilisang nga silot ug ihatag sa Dios ang grasya nga ipadayon kanato. Pero kung nanay mga itabo niya na migsuno kana mga kwan mahitabo gyud na migsuno kay tungod kay dili man tanan gyud magbago no, kay naisulat man ni sa daans naisulat na sa Biblia nga aduna gayoy katapusan sa kalibutan. So mo na mga igsoon ang atong pag-share dinhi ug dinhi mga igsoon buot jud sa Dios nga kitang tanan maluwas. Sumala diha sa 1 Timoteo 2:4 mga igsoon no. So mo kana nga kung mo maginulso lang yun kita magson magbago so mapasaylo kita magson no. So mao lang kato magson mahitungod sa ato ang pag-share dinhi about sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip Katoliko magson no. So dinhi magson nga punto ato lang gitubag no mga pangdaot dinhi sa ato mga pinalangga nga mga dili Katoliko magson no. So mao kana ang tubag nato magson no. So subliyon ko pag-usab maayong hapon kanyang tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.